know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hi! Merry Christmas! Maayong Sabado! Sa tanang mga manughitay ug hinayhay, sa mga bugat ug lawas nga gapaharuhay, ug sa tanang mga dagkog lamoy nga gaistambay. Welcome sa ato ang bag-ong tulumanon diri sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang ato ang top 10 list nganong mas katuuhan pa ang fake news kaysa real news. Top 10. Number 10, timan mas daghang edukado apan ignorante. Number 9, mas kapoy ang mugamit sa utok kaysa manglampaso. Number 8, daghan ang makitang litrato sa fake news. Number 7, laay sa gyud tinuod ang kamatuoran. Number 6,
Mas kamaupa nga mangutana ang fake news reporter kaysa mainstream media. Number 5, walay sagol opinyon ang fake news. Number 4, mas daghang gapahipi nga landmine ang real news. Number 3, makaduda ang masubrahan sa tinuod. Number 2, mga banga musuwat ang mainstream. Murag po kagabasa og fake news. O ang atong number 1, nganong mas katuuhan pa ang fake news kaysa real news? Dili tanang bakak naggikan sa bakakon. Pangitag nasod sa kalibutan nga masadya pa ang eleksyon kaysa Pasko. Bitaw tuyo nako nga pangumustahon ang inyong Pasko. Obviously, ang sentro aning Pasko mao ang pagsaulog sa pagkatao sa bugtong mangluluwas nga si Hesukristo. Ayaw na lang ko ninyong lalisa sa pizza. Labi na ning mga pilosopo nga way puas mangutana kung unsay akong ebidensya kung Disyembre 25 bagyod nga nahimugso ang batang Hesus. Ay, ambot. Di gyud ko katubag ana. Apan nakasiguro ko nga kadtong mga pitsaha dili tingali si Satanas ang nataw ato oy. Bisan mga pobreta apan ayaw taon ninyo putla ang tradisyon nga naa si Santa Claus. Pabitaya gihapon og medyas ang inyong mga anak. Ako sa una kay stocking gyud akong mama nga ako ang ibugkos. Kay wa nay labing gool. Kung usbon, wa nay labing gool. Alang sa usa ka tawo nga inigmata niya anang sayos buntag sa Kapaskuhan, ana pa siya nakaamgo nga di na diay siya bata. Pait kay na. Ang Pasko ug ang kasadya managkaluhar na. Atong paninguhaon nga bisan kausa sa usa ka tuig magmayata sa atong kaugalingon nga mga panimay. Kay kung magsugod ka na gani og pangutana sa imong kaugalingon, kung malipayon ba ko, but pasabot ana, wa gi kay nada sus 365 ka adlaw. Kini laging talihinangat ang Pasko. Gasuroy-suroy ko sa usas mga dagko nga mall diri sa atua. Unya, kapalit kog libro. Ang title kay The Power of Positive Thinking. Ako nabasahan nga walay bati, walay nindot alang sa usa ka tawo. Og depende ra gyud kung giunsa na nato pagdawat sa atong una-una ang mga dagan kay butang. So ang leksyon nga akong ikapamahin ninyo karong Pasko ha, mao ni. Malipayon ang usa ka tawo. Tungod wa sa kaybaw nga gool day siya. Sakto de. Sakto. Di apay lain ay. Pungpas mga pare diya Santo Rosario. Ang Pasko kuno lagi kay may labot sab sa pagpinasaylo ay. Pangutanon ta mo be. Kapila man kaha madato ang imong amigo una nimo siya mapasaylo. Tangtanga na nang kasibot sa inyong kasing-kasing kapatid. Kay musamot mo kabatignaw nga anak. Sa tinuod lang, nagdako ko sa mga kanta ni Max Urban. Kato iyang pasiyaw nga komposisyon may labot sa Pasko. Kato bang unsay nahitabo pag 1963? Ya, buwan kuno to sa Disyembre niya dito sa ilang eskwelahan. Nagbuhat kuno sila Christmas tree. Unya ang tumoy sa Christmas tree ni sangko sa kisame. Nya daghang mga suga, may puwa, may asol, may berde. Nya may estudyante kunong babae nga ni kat-kat sa Christmas tree nya nasangit kuno sa dakong sanga nga nagngisi ang iyang pante. Butangi niya ragug video ana yan. I mean, only a genius could ever make such a wonderful and happy lyrics. Bisan mo ingon pa mo nga bakya apan mas makasag-o pa ko sa mga kanta ni Max Urban kaysa mga pangan sa akong mga kinugos. Ambot og unsay naa aning Pasko. Ang Ginoo ay ato ang mahinumduman unya malimot na ta sa uban natong mga gitambungan nga gipangbunyagan.
I'm pretty sure naasab mo yung mga Christmas wish and New Year's resolution diha. Arita sa Christmas wish. Since makonsider naman ni atong show as public affairs program, then here is my wish for Cebu and for the country in general. Ako, I wish nga ang Cebu dili na pud i-lockdown human sa Pasko og Sinulog. I wish nga kung pwede pa lang mahinta mag-uwan nagbakuna sa Pilipinas. Ini. How I wish nga pangdanlakon unta ng mga kawatan sa PhilHealth. Maura na. Merry Christmas and Happy New Year ninyong tanan. Pero sa di pa ko malimot, ato sa kunong siren o unsay mga update dito sa newsroom atong pasudlon ang ato ang kauban nga si Super B. Pasok! Mga balitang fake news. Ito na. Sir, palita. Ito paliton. Sige, palit. Salamat, Jason. Narin na po sa itong mga balitang fake news. Lokal. Nagplanong lalawigan sa Sugbo nga magbutang og bullet train gikan sa lungsod sa Konsolasyon paingon sa Iscario. Kining isip mo'y tubag sa gobyernong lokal, may labot sa mga nagkagrabe nga traffic sa kadalanan. Nasuda sa usa ka pagtuon nga inig tuig 2030, lagmit mo abot og 4 ngadto sa 5 ka adlaw ang gidugayon sa biyahe gikan Lasyon hangtod Highway Mantawi. Hangtod wala pa ang bullet train nga giplanuhan sa Kapitolyo, magbutang usa sila og zipline nga mahimong magamit sa katawhan kung buot muagi diha sa Liloan, Konsolasyon ug Mantawi. Ang Office of the Presidential Assistant for the Visayas mao'y mo sponsor sa maong zipline. O karin po sa itong mga balitang fake news national. Presidente Rodrigo Duterte gihagad og sparring ni Jose Maria Sison. Jose Maria Sison mo'y founding chairman sa Communist Party of the Philippines. Matod pa ni Sison, aron kalikayan nga magdanag ang dugo sa mga kasundaluhan og sa New People's Army og aron dili mausik ang daghang kinabuhi, mas maayo nga sila na lang duha ni Duterte ang magsinukmagay hangtod kinsay unang makaihi sa ilang purol. Sugyot ni Joma Sison nga maayo adto ipahigayon ang blow-by-blow coverage sa Senior Citizen Edition dito sa Araneta Coliseum aron makasaksi ang mga daghang Pilipino kung kinsay mas ligon nilang duha ni Digong. Agi pag-agni nga musugot ang presidente sa maong hagit, anda muhatag og partida si Joma Sison. Pong pa ni Sison, bisan patabangon pa ni Digong ang utosang mas tiguang nga si Salvador Panelo. Nakauton niya ang duha tungod dako iyang pagtuo nga kuwang kini sila sa bitamina ni Aramina. Ug din hinatapos ang atong mga balidang fake news. Balik ta sa studio kay nag-Merry Christmas party dito si Jason.
Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Kining traffic sa Consolacion is really something to be proud of. Muni siya ay bagong seventh wonder of the world. Mahibong ka nga daghan man unta ang pobre sa Cebu pero gahuot ang sakyanan sa Lasyon. In all honesty, mahadlok ko musulti sa akong opinion may labot diha because what we need there is a real expert on urban planning. Dunay panultihon nga ang solusyon sa problema igo rang gausab sa dagway sa problema. Kana kung ang solusyon gikan sa politiko. Kanang tagtulo ka oras nga muungot kay trakban tinuod muluag ang daan gamay rasad pero tulog yun ka oras ang mawa sa imuhang lakaw. Kung maminaw mo ron mga taga-Kapitolyo, tagaanta mo gamayng hint. Ang gibuhat ron sa Bugo City kay non-stop ang ilang konsulta ngadto sa mga world-renowned urban planner like ni Architect June Palafox. Usa sa mga nag-design anang Dubai. Layo ragani ng Buguha. Pero gitan-aw na ni Carlo Martinez Daan kanang ilang mayor nga batan-on nga unsay mahitabo sa ilang lugar decades from now. Naibaw siya nga expert try makasulbad anang traffic tungod sa kateknikal ana nga problema. So awhago na to ang gobyerno nga sakto na ng tapak-tapak mentality. Sumpay-sumpayon ra ang mga hunang lagpas solusyon na dayon. Ay sus undang na taana. Gusto tagsulbad sa traffic diaslasyon? Paggawas mo digda kong kwarta. Bayad mo og klarong makamao. Kay kung di, nganong magsige pamantani. Suswa gyud me gadahom nga muabot di ay ta og episode 33. Ang The Not So Late Show kay sa pagkatinuod lang bunga ra gid ni sa kalaay namo ni Brian Brusas kining amo ang programa kay lagi nagpandemic. So nangita mig paagi nga makapadayag gyapon sa among hunahuna sa ingon ani nga paagi. Of course, nidangop na ta sa moderno nga pag-channel ba sa ato ang huna-huna. So muna namugna ning amo ang programa diri sa internet niya. Wa gid mi ga-expect ha nga this is for your information. Pila pala gud mi ka buwan, 2, 3 ka buwan. Magtuo mo sa di. Tuon na lang aron nga madali. Nisa ka pag maayo ang ato abang amot matawag ba nag-approval rating or unsay tawag na mo ana vanity statistics or ingnon ta lang ang amo ang numero. Wa mi ga-expect nga ingon ani di ay ang paghangop ba sa publiko sa ato ang paghandle sa programa. So salamat kaayo gyud tanang mga pasalamat gikan sa ako ang kiting hangtod sa amo ang alimpo ni Brian. Amo ginagitunol diha ninyo kay lipay kayo mi sa inyong reception sa amo ang programa. And kasabot ko nga wa pa say gahimo ani diri sa tibuok Cebu. Or bisag tingalig sa Visayas kay kita pay pinakauna nga nag-exhibition ani sa internet nga mga Bisaya gyud. No, dili mga Tagalog, gabi ni Bisaya gyud ta, gigamit gid nato ang atong kaugalingong dila para nga mas atog mapalawman ang mga isyu. So karon kay nakahunat naman me, so lagmit kita ani sunod tuig 2021. O diya mas amo pag yuning palawman, amo pag yuning sapsapan pagmaayo, ibaid gininako ni tamas ginhawa ning akong dila, bahan inig sugat nato sa bag-ong tuig, maghisgot na sadta og mga isyu nga may labot mong tanan. And doon na tingali tayo mga bag-ong segment nga i-introduce, interaction program or mga live interviews kay kung nakabantay mo wa pa giminidawat og mga interview tungod na kay among gitan-aw gyud ang setup, ang mga technical nga aspeto. Pero ay kabalaka kay magdungag mig mga segment by next year 2021 daghan ang mga mapuno sa ato ang program. So substantial ta but of course
di gyud mawa ning ato ang labtik pakatawa. Okay, sa tinuod lang, although I don't have to explain this, pero kita magong mga Pilipino, kung masubraan gud nato sa kaseryoso, di natatuuhan. Ui na kitang paminawon. So muna nga, kining ato ang The Not So Late Show, amo ning gidesign nga, kana bang muagik-ik mo, samtang nagpangagot sa inyong ngipon. Naon ta lang pagstorya. So, wala naman kita igong oras, ay taon yung kalimti nga mo like and share sa ato ang Facebook page. And then, pwede sa mong mo subscribe sa amo ang YouTube channel. Or, kung nakailamog Spotify, or kung nakailamog iTunes, pwede rasad ninyo nga i-search diya ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. No, pwede na inyong paminawon while namusod sa kinan or namos inyo ha. And then, sa nakahisgot na ba ko yan sa itong mga artist yan? No, pwede na. Awa pa? Awa pa ko kahisgot mga artist? Okay. Ang atong mga artist, dili na ta limitado diri sa Sugbo ha. Pwede na nga modawat og mga submissions from Bohol, Leyte, Samar, Negros, Siquijor, basta mga Bisaya. Basta Bisaya lang. Pwede na namo nga ipatukar ang inyong mga tugtog o mga musika o mga huni diri sa ato ang portion sa ato ang show. So salamat kaayo. Unya, Merry Christmas na lang natong tanan and Happy New Year. Merry Christmas ni mo diya yan. Merry Christmas. Alright. And Happy New Year sa ato ang mga kaigsunan. So kita-kita ta sunod tuig ay gyud kalimti halang don si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Time to disconnect, yeah. Time to reconnect, yeah. Tired of trying to live up to expectation, it's killing you. Everybody got something to say, never bored of dissing you. They see the look that's in your eye, but fail to pay attention to the own. Baby, kasabot ra ko, imong kinabuhi murag dili imo. Lihok nimo ilang gipanidan, gahuwat na sila'y makitaan, pero kanihin nung dume. Sa pana, sa ganyo sa pana, inumdumi na ako dire. Ayaw di ba ang ilang istorya, di na importante kaya tuwa man eh. Kung ang kalibutan mo talikod, mo dapig nila pasag di eh. Kay kung ang tanan manggani mawala, inumdumi na ako dire. Perme Abili mo na mahugno ng kalibutan, pagkibaw ni mo na buntes. Samot kaguol, pagkibaw ni mo ang laki, di naman di ay mo dawat. Unsaon naman na ni promise siya, wana ko kay baus panghuna-huna. Unsaon naman ning batang gidala, ahon na lang ning ibandon na. Pero wala jud ni mo ni nabuhat kay nakita ni mo ni siya nagrasya. Pero wala jud ni mo ni nabuhat kay excited nakatawag og mama. Dili dapat paminaw ng istorya sa uban, nagdugang-dugang ra nagbagahe. Dili dapat paminaw ng istorya sa uban, kay imuha ni siya na biyahe. Sa pana, sa ganyo sa pana, inumdumi na ako dire. Ayaw di ba ang ilang istorya, di na importante kaya tuwa man eh. Kung ang kalibutan mo talikod, mo dapig nila pasag di eh. Kay kung ang tanan manggani mawala, inumdumi na ako dire. Perme baby, imuha ni nga biyahe, so ka na sila pasagi. Baby, imuha ni nga biyahe, so ka na sila pasagi. Baby, imuha ni nga biyahe, so ka na sila pasagi. Baby, imuha ni nga biyahe, so ka na sila pasagi. Isagong sa pana, sa ganyo sa pana, inumdumi na ako dire. Ayaw di ba ang ilang istorya, di na importante kaya tuwa man eh. Kung ang kalibutan mo talikod, mo dapig nila pasag di eh.
Kay kung ang tanan manggani mawala, hinumdumi na ako dire.